Okay, go. Sige, go. Kanina Let's pang bright lang yan, pang expert. Oh, bawal mga bugo ano eh. Dito ni pre bungo. Ay ni kani ang buta. Oh. Diri ang bungol. Oh. Pag mo bagis ko min kag stop, ihunong na ko na. Oh. Buta ni diri ah. Oh. Stop. Sige. Stop. Ay, bungol mo na. Yawa ka! Wala ko man no. Buisit! Na-realize ko din. Ay million na, million viewers. So karon pre na ako'y magic sa ako ang kuan. Madi. Ikaw daw madi. Ay ballpen. Ballpen. Wala na. Ala your kamot. Yes. Okay, hinaya kay sakit. Ay sakit ay pat. And then andiri nga lawat ay ang kani nga kamot is buta. Tapos diri nga kamot is bungol, no. Kato nang gisulat mo no, tagtong taas kayo. Dili? May ballpen. Oh, tricks kaya ito no. Kaya kani nga tricks is ang imong mind is basahon ako. Direksyon mata. Diri ha kay buta, diri kay bungol. Kung pag ikaw rin bahala, maingon og stop. Ha? Magugaw-gaw ka? Di gamay naman, ikaw lagi bahala no. Ikaw lagi bahala no nga. Kung dugay ni mo kana, di dugay na mo mo yung stop, mabahaw ka juga. Dali sa god. Sige. And ay pana man. Oh, Sige. Dapat istingon jud kag stop kay para dili ka Oo, dapat na, stop na. Grabe mo guys, pa ako na ipapatugpaha mong ingay na unsa. Sige. 5, 6, 7, 3 kay ko na kanang buta kay bungol. 1, 2, 3. Oh, stop. Hey. Ang ay ipatugpa sa ang kon ba? Tricks ba di ko pa nga tricks. 1, 2, 3. Adre na sige, maluoy mo kanimo. 1, 2, 3. Adre na lagi. 1, 2, 3. Stop! Ciao. Sa ito na. Gwapo siya bagis. Dali na magpikas. In 1, 2, 3, go. Stop! Stop na lang. Stop na! Stop na ba? Ay, yata ini. Bumol. Bungol siya. Bumol. Bungol eh. Bungol. Nakabalos ako, pre. Nakabalos na dyan ko. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Yate ay ako. Nahasol ang trabaho, abre.